Hello guys, di fight ko kuat sa dam. At daga ka te. Sukat na eh. Ayo sa paring. Dagan kay ko gibuhi paring. Maluoy ka paring. Hoy, Ako katinai. tang murag nagpaso na gyud kadiya tang. 215 dos 15 tanan. Panggad man ang usa ka ulo. 105 og Man na ta murag padung na kuan. kana kay Ako na. oo dali din ang hatos na. Ang sikid sa daya. 15 tinai ulo usa og 105. Tang murag masunog na gyud kadiya tang. Tulog madaot ang skincare. Madaot ang skincare ni Antang. Ako di ko nagkuara diha tang kay likay ko sa asog sa kuan. Daot na tagnaon daan oy di na kailangan madaot pa. Tang, Madaot na pagbuot mo na sa tao. ana lang tang ang aso ta padungin mo. Abala na limaw ko barbecue. Simog ano na lay kuan. Update good baliw galing. Hi. Ikoy. Ikoy na ikoy. Gapo na si Ikoy ya, gapo. Boss, ikoy. Nakalibutan na. Pinakaligon sa kalibutan. Yours day. Oh. Luto na natang? Balik mo kag 155. Ha? 155 ko na. 105 og sa isin tara 155. Usak 50 ulo sa isinta plus 1 plus 105 nga manok. Dos kinsira. Bright kisantang. Pipay ba? 150 plus ulo. Dihatan ng gadang natin. 160 rin ganit. Ihatag ng gadang ulo. 105, 165 rin ganit. Ihalak ang ulo, ang gad. Wala siya, abi na ko katong ulo 5, yahat. Ihalak ang gad. 165 bro eh. 200. Lagi kay 150. Luto na ko guys. Umat din lang. Saka to ning lalaki Arlene. Naluto ng chorizo tang. Ay, ang chorizo sa Arlene. Halang to dili. Tinusulong gibalik. Dili ha. Wala ko nagkuha chorizo, oy. Ay, di ako bablihi. Tastas. As Balik. New Year na lang ni. Oy, feel at home mi, oy. Awa mi. dahil na siya. Paluto na ko na sa bapa. Ate la ko ni kagadiri ha. Thank you. Panguli na ta. Ako anak. Tana. Akong anak ay kuyog na ko na, dagan. Uncle Ray! Narailo. Boss Ray. Narail ako, anak ay lakaw na sa katas. Thank you for watching.